Department of Health sa Central Visayas may pahimangno sa publiko nga dili usab kalimtan ang kampanya batok sa dengue bisan sa pagpunting karon sa atensyon batok COVID-19. Sa talaan sa DOH-7 sukad Enero 1 hangtod Mayo 9, aduna nay 8,487 ka mga kaso sa dengue sa rehiyon. Mas taas kini og 7.8%, itandi sa 7,891 ka mga kaso sa miaging tuig. Aduna nay 31 nga natalang namatay sa dengue ning tuiga. Nag-una gihapon ang dakbayan sa Sugbo nga moabot sa 1,142 ka mga kaso nga may unom ang namatay. Nagsunod ang Lapu-Lapu City nga adunay 689 ka mga dengue cases. Nalakip sa top 5 ang Mandawi City, lungsod sa Talibon, Bohol ug Carcar City sa lalawigan sa Sugbo. Subay niini may pahimangno ang DOH-7 nga padayunon ang 4S kontra dengue: search and destroy, secure self-protection, seek early consultation ug support fogging and spraying.